Akin kay Kasbordis kay dako og tiyan. Na. Tablaw ta ato ron. Si Bubog na lang, si Bubog sa atong bulungon. Na. Sila. Ipay naramding mo diri ang Kasbordis. Wala na bilin. Bugatan sa iyang tiyan. Tablaw ta ato ron. Tago kay na ang mga zombie, tago kay na ang mga zombie. Rio. Damn it! We'll figure it out. Dali, dali ko. Damn it! We'll figure it out. Tay na, hindak pa na si Kinit o si Bubog. Akong bulungan si Bordits. Si Bordits wala akong pag-asa. Unsay mahitabo. Atangi ang katapusang sumpay ni atong sugilanon. Zombie Apocalypse.